Hi guys! Welcome to my vlog! This is Papa Mike ng Davao. So, guys, hi kayo guys! Hi sa mga fans ako guys! Bunal ko. Nami dire karon sa Bemwa, Buda guys. So, dara na ay kabayo, na ay letos. Baktasahan to dito. Oo, dara. So, magbaktas ba? Tara, ubani ko. Magbaktas-baktas na guys. So, mo na ni. So medyo na haggard akong face guys. Kuhan pa ni partida pa ni guys. Naglamos na ako Kojic soap kay ngano. Sponsored by. Sponsored by Bro Brian. So mo na siya. Tagiya sa Rojas. So mo to siya kay ako na naligo ba katugno kay tubig diri guys. So mo ni. Mabaktas ka padulong. So baktas may karon so Diri mi karon, guys. So ubani mi karon. ba? So kita magbaktas ta padulong dito kay atong tan-awon guys. So mauna ni uban namin ninyo guys. O i-follow di ako ang page Papa Mike ng Davao guys. O akong YouTube channel Papa Mike Kiros ng Davao guys. So follow guys, tan-awan ni ang Bemwa guys. Sumpay na, sumpay. Sumpay. Ano, sumpay na, mo na. Mo na ni. Sila tanan. So baktas mi guys. Oo. Baktas mi. Lapo kay guys. Lapo kaayo. So ano ni, hinay mig. Baktas mo ni mga sini lettuce. Lettuce. Gusto nimo? Mo Kaunon. na siya mga lettuce diri bari. Lettuce kani mga kari. oo, kana diri. Gusto mo Diri. magluto na diri tanan. Kana unsa pud na lettuce pud na. Kana mga bulak na color unsa man na? Kana mabulak. Unsa man na siya? May tawag na amot lang. Siya, wala pug mi kabalo unsa pud na siya. Ay, Diri, tawag no smoking. No smoking. So, dapat kabalo ta mag-recycle. So, muna ni. Hinay mig. Hindi nang nabubulok o di nabubulok lab. So muna na. Kay English man. Dira nabubulok, di nabubulok. Unsa man na in English? Uy, nay horse. Ano tapos Bemwa. Oh, so nay kabayo guys. Ano ni? Kani bunal. Daplin ta guys, daplin ta guys. Video ang kabaw. Sa kabayo. Kabayo. Pwede na gamitan na yung ulo. Daghan lagi siya buhok lab. So, Pagunita na boss. No, ganita di ang ulo. Ayaw daw kung masipaan. Ay, Mercy. Mo to kabayo. Ano, kahila ko na bata kay gusto mo sakay. Oo. Ano ni? Sige, storya pala. Kini unsa ni siya na tanom ma'am? May ngani. Kini mga kuan na ni mga lettuce. Ang strawberry, asang strawberry diri ma'am? Wala naman yung strawberry ma'am. Wala dili season ron. Okay, kuan nan di ay lettuce. Lettuce nang day karon wala day strawberry. Sige. Sige ma'am, salamat. Oy, pwede mo. Ang strawberry mo ipangita eh. Ana, comment down below kung kabalo mo. Unsa na mga Unsa ni mga bulakan ni? Comment lang mo sa ako ang page kay wa mi kabalo unsa ni mga bulakan ni. Mo bugan bilyan siguro ni. bugan din. Kani. Oo, mga ngani. So, Oh, kani. kini unsa pangalan ani guys? Kung wa po mi kabalo unsa pangalan na. So, i-screenshot lang ninyo sa ako ang comment kay unsa mga pangalan ning mga kaning mga bulakan ni. Tara, happy. Happy na kayo ang kuan. Manok. Kaon og lettuce. Mga lettuce no, mga kapak kay sundra. Sabi no? Pila? So, Sige, go. karon bayo. Palit tag tabliya lab. So karon malit mi og tabliya.
Karon, masaka mi karon sa ganan kay tanaw na mo kani bambo. Saka ta mi diri kay tanaw mi og Tabliya. tabliya. Nga, tag si Tinta ra ang isa ka balot. Kisay pasabay, comment down below. Para tanaw na to. Kisay pasabay, comment down below. Oh, At okay. 50 lang po tayo. Okay, kaya ato mo diri sa Bema para makapalit mo si Kwati. Teka, gwapong mga bulak diri guys oh. Mana ni? Videohi sila. So mo na ni sila nagpicture sila guys mga bulak. So mo na ni. Masaka na mi padulong dito sa taas. Ang tabiya, 70 at Tapos mapalit na mi og tabliya. Guys, napataya dire pasaka so nadagan pa daig bulak dire. So mo na ni. So hinay saka guys. Ano? Asa na ni. Pa-picture to sa iya halab. Nakita mo. So mauna ni ang mga kuan guys. So ako. Man. Oh, hapit na. Slide among kauban, guys. So, muna ni. Saka mi hinahinay. So. So, kani karon magpa-picture mi karon diri Hi, ma'am. Dari oh. Sud ka dira. Tapos may slide ka. So, muna ni Tapos mga naday damang lab. gwapo na kanay damang. Kani unsa ni nabulak lab? Ano dayon? Comment down below. Comment mo kung saan yung nakabulak. Guys. Ako yung nagpicture. Diri So, mo to. So, diretso na mi sa taas. Ay dugi-dugi. Maganda ako itong last like ito na hospital ko nine saan. hours, yeah. Cute ka na yun. Nasa hospital ang kuan. Ito ako sa hospital ba? Bemwa, Buddha. Ang tag-iya sa kabayo, gusto niya ibaligyan mo rin na sabtan sa kabayo ba? Sa kalago sa kabayo, gipaakyahan something. Literal din na gipa. Kanais gid rin no, mag-chill, relax, guys. May pa siya. Ano lang. Bingay. Kamo bi o patikulan pa. Ikaw. Guys, nanami diri guys. So, nag-inom na mig sikwati guys. Ako mga kauban guys. Dara sila tanan guys. Agay. Hi guys. So, inuman kami guys. May mga si Kwati. Shot me sikwati guys para kuan ba iwas chuli guys. So, para mawasan gamay guys. So, mauna ni amo ang vlog diri sa Buddha Escapade guys. So, Unsa man mao na ni. recommended nimo dili? Recommended na ko ni ang Buddha mag-unwind, mag-relax. Kung may problema kayo, kung ano man, so Libre-kan punta sila. kayo dito. Magpabook kayo dito sa Buddha, so mag-unwind kayo. So kung gusto nyo hindi kayo makontak, kuhan mo lang. Kung gusto nyo makontak, kuhan mo na lang mag-airplane mode ka na o tanggalin nyo na ng SIM nyo. Oo, tapos kuhan kayo, relax kayo dito guys. Vlog, inom ng sikwati. So guys, follow my FB page, Papa Mike ng Davao guys. So my YouTube channel guys, Papa Mike ng Davao, Papa Mike Kiros sa TikTok. Tanan guys, follow, subscribe guys. So yun guys, medyo tipsy pa konti guys, kaya yun. Yeah, what's in Oo, what's sige, in it guys. for me? Una dahil magpa-raffle ka. 100 pesos. Sige guys, so ito guys, Gcash. meron na mapa-raffle ako guys, kaya comment na kayo guys. 100 pesos Gcash guys. So kaya yun, mag-comment kayo tapos magbunot ako doon. Magbunot ko dito sa comment guys. So kutob
Kutob December. Pag-post ako, Kutob December 15, guys. So, see you guys. God bless. And see you soon, guys. Bye-bye.